Good morning everyone. Yan mga kabukid, yan napunta karon mga kabukid sa sayo sa Kabuntagon. Maghimot ta karon mga kabukid og payag sa ato ang lagang kanding mga kabukid at ang paitlogan pud sa ato ang manok mga kabukid. Kay adto mas kalabungan magngitlog ning akong mga manok mga kabukid, mao maghimot ta diri og kamalig mga kabukid. Yan ako pong helper rin ako ang bata mga kabukid. Yan magic lang ni ato ang pagpanday diri mga kabukid, basta na life kasilungan ng atong kanding ug naay matlugan ang ato ang manok. Yan mga kabukid, yan mata-mata lang ni ato ang pagpanday mga kabukid. Diri ang mga kabukid magutob ta diri og kawayan mga kabukid, may atong unahon ang sawg mga kabukid, bisag wa pay bubong ato sa ning unahon ning paglipak aron masawgan na nato ning atong kamalig mga kabukid. Ayun mga kabukid, gihapon na nagyuta mga kabukid, pero at least human na gyud natog sawg.